Yo, what up mga guys, may buntag sa tanan guys no. Panalawa guys, mangisda ta karon guys, naata diri karon sa in a secret place. So kita na to ang nakog guys. Muna to ang kuan ron, tirada ron. Bakit palihog? Sayang kayong momentum guys, ug mabuhian no. So karon guys, manguha kaya punta karon guys. Tanaw na to guys. Munguha sa tagtubig guys. Sayang kayong momentum no. Maputol pa. Bayanan na kay Dria guys kay sagka ng tubig. Dua. Nanapod guys. Nanapod guys. Dua ka buhok guys. Ay ka nakabuhi isa. Gilang no. At least huwag yapon ta. Okay na nani guys. Isaw siya na siya dia. Ay dako. Duhon ta. Duha na hulog. Oh, hulog isa. Na. Apa đây? Stay. Why? Shit. Nara pergi tukup. Kemaya nih? Way gana. Tik lang. Hop. Okay. So. You Lord. You kay Lord. Wah. Ana may pang sudan libre. Thank you kay Lord. Tapos Nanapod. Dito pa lang. Thank you kay Lord. Nanapod Lord. Tulapod, panodan. Isaw dyan. Yes. Uy, shit. Kapit. Kapit pa talaga igos bulang no. Early human gets the fish. Dahan-dahan. Ayay, bagak siya. Nara yun.
Timing ay. Oh, Ah, cuy ay. apa? Ah, wala. Wala pa dayon. Okay, fish on. Thank you, Lord. Kau lagi ani lagi? Ha? Ha? Ang dolphin, kuha na sila. Atro. Ito nga. Gigugod na nila makiril. Gani, tro. Lo. Palayo na sila. Ano po lang? Pulak! Doon ako ay! Mukhang pulak ay! Woo! Pulak! Uy! Minutes? Pulak oh! 11 minutes naka-record. Wala day. Sa Na. Ah, lo, dako oy. Sukul. Makiril. Oh, dako oy. Sheesh. Oke. Thank you, Lord. Higup gini siya. Good size. One more cast. Skapo. So mga guys, mauli na kita guys no. Tama-tama ra po na to ang kuan guys. Karon wala na po siya kubit. So sakto ra po kaya tong paguli karon. Kita na to tong kuha guys.
Okay naman po ni siya, no? Natay pulak. Okay, pulak, natay makirel. Good size kayo guys. Oh. Ambot pila ni kabuok guys. So mga guys, daghan jud kay na siya guys, no? Oh. Biyaya ni siya sa taas guys. Kaya di tungod sa taas, dili po ta makadako ingani, no? So mga guys, daghang salamat sa mga nanaw. May adlaw sa tanan og ayo kalimot og like, share, subscribe og share sa inyong mga families and friends. Kita-kits sa buta sa sunod video guys. Daghang salamat. God bless. Amping mo kanunay og ayos.